Davao City Police Office Director Vicente Danao Jr. mihulga sa wala pa mailang mga suspetsado nga nipatay sa usa ka taxi driver sa Matina, Aplaya. Si Senior Superintendent Danao nagkanayon nga siguraduhon lang daw sa mga suspetsado nga dili niya kini sila madakpan, kay kun madakpan daw ihawon gyud niya sila. Kahinumduman nga kagahapon sa kaadlawon adlawng Lunes, usa ka taxi driver ang gipatay sa iyang mga pasahero sa Matina, Dakbayan sa Davao. Base sa inisyal nga investigasyon ni Senior Police Officer 1 nga ang biktima nga si Romel Pareno mi-pick up og mga pasahero nga padulong sa Daniel R. Aguinaldo National High School. Apan bag-o pa sila naabot sa lugar, gitulis na si Pareno og gipatay. Miingon sab ang kapulisan nga adunay dagkong o dakong posibilidad nga mga batan-on ang mga sospetsado. Si Danao mipagawa sa iyang hulga sa dihang misaka pag-ayo ang mga kaso sa pagpangawat o pagpanulis sa Dakbayan sa Davao.